I hope walay walay nagpislango karon ninyo nga nakahigayon og abri nining ako ang channel, no. Daghan kay gipang ubo karon, daghan kayong gipangilantan tungod tingali kana sa panahon nga init dayon mo inom og bugnaw or gikan sa bugnaw mo adto sa init. So atong hisgot-hisgutan karon kun unsaon nga makalikay kita ni ana. Gani ako usa ko sa nabiktima kay niadtong a week ago, mi travel ako dito sa medyo dool-dool nga medyo layo pod. Pag kuan ana, pag abot ana dito sa among destination, nagkaon man ko og kaning cracker ba. So pag human ato, giuhaw kaayo ako. Pag human ni ana, nangayo ako og tubig. Ang gihatag nako nga tubig, bugnaw jud kaayo nga tubig. So unsay kung di mo tungod kay giuhaw man ako, miinom dayon ko sa mao nga tubig nga bugnaw. So wala pa to. Okay pa kayo ang akong paminaw. Pagbalik na mo, naglakaw kami og mga pila ka meter paingon sa sakyanan. Unya, pag abot sa sakyanan tungod kay nabulad og init jud kayo. So dihay bugnaw, dihay init. Pag abot na ko diri sa balay anang pagkagabi tukika na. Giubo-ubo na hangtod nga pagkaugma ako na lang nabantayan nga gilo kaayo akong tutunlan dayon giubo-ubo nako. Gani dili ko kalahutay og istorya og dugay tungod kay mo katol gyud siya, no, magtukika. So muna siya sa Binisaya magtukika. Kana bang murag muubo gyud, no. Dayon mao kana ang unsaon nato nga makalikay kita ni ana, dili gyud ta mo anha bitaw anang kana bitaw extreme kaayo o gikan ta sa bugnaw kaayo mupahulay sa gidta sa gawas, dili sa gidta mo sungasong sa init kay diha maabot ang subaw. Muna gitawag og subaw, no, kanang bugnaw din initan subaw. Sigurado ginang sipon ana og ubo ug luyang imong immune system muhilanat pagyon. So gikan po ka sa init kaayo, ayaw sa pud pagsulod sa bugnaw kaayo. Kay the same story makasubaw. Ang resulta po ni ana sipon, ubo, unya hilanat. So ato kanang malikayan pinaagi sa pag kanang dili dayon ta mo sungasong, no, sa mga extreme. Kung gikan kitang nag-inom og bugnaw nga tubig, pahulay sa gyud dayon og mahimo og dunay lakunon magkalo gyud ta aron ang atong ulo, atong hubon dili mabikil, no, magkalo gyud ta dayon musakay kita og init kay nga sakyanan manggod kanang ato sa gina siyang pabugnawon aron ang atong lawas dili makuratan, no, dili ba maningala sa temperature nga bag-o sa iyang paminaw. So ingon ana ang atong buhaton unsaon paglikay nga dili kita mahirada karon nga mga panahona. O kung adunay ulan, dili gid pud ta mo pasungasong magpayong gid ta, no, or magkalo or anything ni ana aron dili kita masubawan, no. So mao kana ang pipila ka mga tips nato unsaon nga dili kita mahirada. Intro raton ako. Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor, no. So sama nining lugar ha karon nangita kita og bugnaw aron medyo lami pud ang dagan sa ato ang hisgot karon. Maghisgot-hisgot kita, magmarites kita. May tungod aning ngano man ni mga babaye karon nga mao na may muanha og balay sa laki. Chismusa kay ko, no. Dili man gud na ako ikakuan kay kalagmiton sa akong makita ang mga babaye karon, labi na ni mga batan-on nga mga babaye puwera sa maayo. Akong usbon na klarohon ako puwera sa maayo. Mumay mo anha og balay og laki, mamisita man. Unlike gikan magud ko sa old school of thought. Ang ako gyud naandan nga ang mga lalaki mao gyud moadto sa balay sa babaye, mamisita gyud. Naunsa po ni mga lalaki na turon nga di man po mo adtong balay sa baye. Ang baye man po ilang panhaon sa ilang balay. O nabalib yung Beatles. Muna ako na matikdan ron nga. Naunsa man ni kalibutan nga nabali naman.
O, inana, no? Ang mga babae na mamisita, which is para na ako, murag dili, murag tabu, or something. May una uban nga, kinaraan po kakaayo mo naman ay uso ron. Dili bita ka ingon anak kay, kana ba yung mga inaanak kalagmitan mo, bito nang daghan kaayo karon ang mga divorce rate, kanang mga legal separated nga mga managtiayon, murag, agi biya anak, nga kana bitong, dili ato lang gitolerate, dili nato bitaw kanon nga, ngano pug ka, inana, no? Unya, kalagmitan anak nila, maminyo tungod kay, wala na. Nagpractice na anang buluhaton sa kaminyoon nga dili pa sila licensed to do. Di na po na ito naklaruhon kay inaana man na siya, no? Pero muna siya usas mga hinungdan tingali ngano nga daghan kayo ang divorce rate. Tungod ni anak kay dili man gud matawag nato nga kanang love bitaw gyud. Uban tingali ni anak nila badly smitten lang. So inikawala na sa ilaang infatuation, inikawala na sa ilaang kana bitaw murag ilaang kanang nga ganahan jud kaayo, wala na. Kay dili man gud gugma ang gipasikaran sa ilang kaminyoon. Murag kanang naalang dayon nahitabo nga na disgrasya, unya masuko dayon ang ginikanan sa babaye, unya ang lakin-an pod masuko pod nga ngano ilang anak ga inaana, so pakasal. So ang may tabo ni ana wala, dili maabtan ganig pulo ka tuig bulag na puy mingon og may ganig maabtag pulo na gani uban usara ka bulan. Doon ako nibawan nga usara ka bulan after a month nag-annulled. So tingali sa atong kalibutan karon maingon man sila nga kinaraan na bago ko dili baya oy kay ang standard sa atong Ginoo bina mausob sukad pa kaniadto karon og ugma di gina mausob kanang marriage sa Ginoo kuan gina niya kanang ginabalaan gina siya ga institute ng marriage, so holy gyud ang iya ang pagtagad ni ana, pagtratar ni ana. Unya ang tawo ila ato lang murag magisayno-sayon lang nato, no? So kana mga inaana karon dili enta nato na pa kuanon, di nato na pa pasagdan bitaw ato yung badlangon nga badungon nga asa man pud ka inday palangga. Ayaw pud pagpamisita dito kay makakuan kay na sa imong pagka babaye kaning humiliation. Murag di po nato i-down ang atong values nga mga babaye. Kana yung kuan kita nga dili ko object nga pagkababaye nga murag himuon lang dulaan sa mga kalalakinan. Ayaw ana kinahanglan nga respetuan nato atong kaugalingon as babaye. Magpakuan-kuan gyud ta. Namingon din og ban nga mamangkay bi punta ana. Okay, ber, o mamangkay. Mamangkay. Ngano man di anang mangkay? What's wrong with being a mangkay, no? Mas man na lang po nako ng mamangkay nga kanang wala bitaw ko'y load, wala ko'y burden nga ginapasan kaysa maminyo man lang ko niya bulag. Nanay mga anak, tsaka pa eskwela, mo trabaho pa ka. Wala na, dadugang-dugang lang ta sa kuan aning kalibutan. Kabugat aning kalibutan, no? So mo kanang naa nga doon naman gud po moingon ako nga mas may na lang pud nagminyo pud unta ka or nagpaanak laliman ka na istoryaha which is kuan ka na nako offensive ka ina, no? So ang ako na po ikasulti nga mas may na lang pud tingali ng mangkay nga walay anak kay maka murag ma-justify man nga wala man gud puy anak, wala may bana, wala may kuan, wala pud wala po'y makakatar, no? Kaysa daghan man tuod tag anak unya wala gyoy hingkat akatar anang mga anak. Magtulod-tulod o kinsay moakatar sa ilang mama o papa, manag-away pa. Moingon og kamo na po didto. Charong gawa ko ganino kwento. So ingon ana, no, sakit nga palandungon pero I'd rather kanang ako ra usa kay at least wala ko'y di ko mag-expect nga akatahan ko tungod kay na ako'y mga anak, dili ko mag-expect ana because wala ko'y mga anak, wala ko maminyo. So dili kay ko sakitan, dili kay ko mahiubos kaysa magminyo na ay mga anak tuod nya bulag pa dayon ang mga anak magtulod-tulod
o kinsay mo atiman. Again, ang akong isulti, di fuera sa maayo nga mga anak. Kay naagid po yung mga anak nga maayo kaayo, pero dili tanan, no? So, ingon ana ang ato ang mga panlantaw sa kinabuhi ang akong mga nakita, no? So, mao na diha nga ang kita mga babaye ato pong tagaan value ang atong kaugalingon nga dili bitaw ta kay ngon kuno bayana alang-ala nga mo maboy mamisita didto sa laki daghan gyud kog madunggan istorya inana, no, which is ngilad gyud na siya atong tagaan og respeto atong kaugalingon padili-dili god bahalag dako ta gusto at least naman lang dili ta ka piluhan ba, no? So lain anak nga ako nakita karon kaning mga ginikanan daog kay anak. Kabantay mo nga ang mga ginikanan mauna nuoy mo una nuoy mag jana mo maglikay nga dili mahiubos ang anak. Sa unang panahon dili na pwede. Kinahanglan ang ginikanan tahuron gina og anak. Mga bata ron mag-ilis daan ay mananghid og mulakaw. Ang ginikanan pod moingon og nahala nag-ilis naman ka, hala sige lakaw. Sa among panahon sa una, akong mama dili pwede nga mag-ilis midaan aya mulakaw. Kay og amo nang buhaton mag-ilis midaan aya mananghid. Alak ka dili mi kalakaw ana. Anan puspusan man miingon mag wala may batasan ha. Pag-ilis walay lakaw og mulakaw kakaron ay nagbalik. Anak man tong sa unang panahon karon kay sige na nak, sige lang nak, anak okay ra. Ako rin maglungag nak, ako rin manghugas aring mga hulugason nak, sige lakaw na lang nak, anak na. Daog kaayog mga anak, no? Tingali mo ingon pud mo nga, moingon ka anak, wala magyud kay anak. Nagpasalamat lang pud ko wala ko'y anak, kay doon na patingali ko'y anak. Mapuspusan gid nako pod kay mo puspus pud ko gyud ako mga pag-umangkon ako yung yabihan so ingon na no kinahanglan nga kita pod kana po mga ginikanan mo install og disiplina sa mga anak kanang bata pa bitaw madala pag disiplinahon kay sa ako pang mama og dako na nga disiplinahon mabali na pareho anang mga tanom god og imo nang gamay pa na siya kanang iyaang branch imo nang hukot baron aron dili mo higda mo kuan pag na madala pag na pero og dako na siya nga imong ipatindog mabali na, no? So ingon ana mao kana ang mga ako nasusi karong mga panahon na kanang mga inana kana bitaw murag kulang og disiplina ang mga anak punan pa pud aning balaod non nga dili ta kabunal kay naa dayoy DSWD. So inana no daghan kay tagbantayanan ron kay na unsa man pud apan kay bawo mo unsay sulti sa Bible pabunalan ang anak kay aron matulid ang iyang lakaw sa kalibutan ayaw bunali ang Ginoo mo'y atong atubangon pod pohon wala ninyo disiplinahan na inyong anak so mao kana pud no daghan pud kaayo ang mga anak karon nga mga burukinta kay ngano kani mga inahan pod ginikanan mulaban po dayon, no? Maingon din ang tingali ka mo nga naminaw ron ako, unsa po na siya. Sige na lang, di mo ganahan maminaw sa akong istorya. I-escape lang. I-escape lang. Basta kay ako, feeling nako, ganahan kay ko mag-share sa akong thoughts. Bahalag, way mo tanaw nako, way maminaw nako. Basta kay nakapagawa ko sa ako ang point of view. Mga point of view, no? So, inana nga ako nasusi karon sa kalibutan nga sa mga anak na sa pamilya na way labot ang mga marites way labot ang mga chismusa mga himantayon mga unsa pa diha mga tapulan mga napay uban kusog mamaylo kusog mangutang di kibong bayad apil biya na sa disiplina atong tunan ato mga anak ng mamaylo sila manghulam tudloan nato nga iuli gyud or mubayad sa ginikanan man gihapon na di man ko miingon og kuana sa ginikanan na nganong naay mga anak nga badlungon karon tungod kay dunay mga ginikanan pod nga badlungon nganong dunay ginikanan nga badlungon tungod kay dunay mga apuhan nga badlungon inana ra ka simple
Naana ra ka simple, no? So, mirat-arat na po ang akong tutunlan, muundang na kong tabi, kay inyo niya kong katawaan, mingon niya mong nagabaan. So, yung palit ko aning spray, kay aron kada arat, akong i-kuano. So, diri na lang ko kutob, aning ako ang kulo kabildo karon nga nabakay nagtan-aw na ko or wala ko kibaw. Ala, bahala na, basta kay nakakuan ko sa kong point of view. So, bye for now. Have a good and godly day, everyone. And stay happy, stay tuned sa mga balita sa kalibutan. Nagsige para ba ang gubat sa Israel ug sa Iran, no? Mga Hezbollah, mga Hamas. Diba mapug ko sa background ana nganong nahitabo na ana, pero maingon niya mo kinsa po ni siya, mura po ni siya propitang mini. Oh, dili pud ta ana, no? So, bye for now. Have a good and godly day, everyone. O hangtod sa sunod na kong kanang kachismusa. Bye-bye.